Maayong adlaw sa tanan no. So naami karon sa Barangay Tarumawang Ilaya sa munisipyo sa Lala. So kami di ay ang EOH team or ang Environmental Health Occupational Health team sa Provincial Health Office sa Lanao del Norte. So kani ang amo ang programa karon, gitawag ni siya og Malaria Border Operation kung asa ga-offer mi og mga serbisyo sa katawhan regarding sa pag-control sa kaning gitawag nato nga malaria nga disease no kaning makuha sa mga mosquito or mga lamok. So aside ana no daghan ni siya activity sa amo ang operation which is daghang mga sakit para amo ang kinahanglan i-prevent dili lang kay tungod sa malaria but also sa mga sakit nga makuha nato sa mga lamok no kay kining mga lamok mo ni siya ang makakos or makakatag sa kining gitawag nga mga sakita. Ang Malaria Border Operation isa kini sa activity sa PHO kung saan lima ni siya kaadlaw in general namo gina-health no. So daghan ning activities like ang medical missions, dental missions nga gina-offer appeal no complementary sa kining ato ang kani nga operation or kani nga activities no. So para ma-prevent lang ang pag-spread sa lamok no or sa kani nga sakit. So naa sa ko ang isikatapad no ang mga kauban sa opisina sa environmental health, si Sir Vince ang amo ang sanitary inspector ug si Ma'am Bel Rico Lori Bel Rico ang amo ang DC surveillance officer. May buntag sa tanan no. So sa among nagkandak mi diri og Malaria Border Operation diri sa Tarumawang Ilaya. Kauban sa among ubang aktibidades diri sa kaning lugar nagkandak pud mi og misting spraying sa isig kabalay sa tanang purok. Mag-spray mi sa indoor o outdoor sa ilang balay. Pagkauban ana ang amuang Carabao Beat Trap pod sa pagkatapusan sa adlaw sa amuang aktibidades. Kana siya para ma-identify na mo or madakpan na mo ang unsa na klase sa mga lamok ang naa diri sa lugar sa Tarumawang Ilaya. Aside ana nanghatag pud mi og mga mosquito nets para sa mga balay sa household. Every household naghatag mi og mga mosquito nets. Dayon naghatag pud mi og Orisit net para sa eskwelahan public kay aron masiguro ang atong mga bata na dili gyud managhan ang mga lamok. So nag-spray pud mi sa mga eskwelahan, indoor and outdoor gyapon. Dayon naghatag pud mi og mga ubang serbisyo like naaman tay mga kauban na doktor, duha ka doktor nato. Dayon napud tay mga dental mission, naghatag sila og ilahang serbisyo. So looking back no, our province na-declare siya as malaria-free year 2015 and on 2019 also na-declare tong province as filariasis-free. So malaria border operation is one of the important measure nga atong ginabuhat no to control our malaria and filariasis cases in the province. So people ask, nganong gabi na kayo magkuha og dugo? Why kailangan 10 PM pa magkuha og dugo? So the answer to your questions kay our filaria worm 10 PM to 2 AM ragid siya ma-detect. That's why ga-collect og sample during that hours. So that's the reason why. And then, padayon paghihapon no ang ato ang malaria border operation. Actually, conduct mig malaria border operation twice a year. So, duha ka barangay ang atong mahatagan og serbisyo every year no. So, muna siya ang ato ang pamaagi no nga para makontrol nato ang cases here in our province and ma-maintain nato no as malaria and filariasis free. So I guess that's all. We would just like to thank the Barangay of Tarumawang Ilaya for
accepting our offer in conducting the malaria border operations, no, especially to our barangay captain. Nung grabe gid kaayo siya ka-active sa iyahang pagserbisyo sa amo during these past days sa amo ang activities. No, so to the people of barangay Darumawang Ilaya, thank you so much no nga nag participate mo sa amo ang activity no og sa cause sa health with regards to the control and prevention of such diseases na especially kaning mga mosquito-borne diseases. Kay if wala pud inyo ang support sa kaninga program, then ang amo ang purpose sa pag-anhi sa kaninga mga lugar would be null or dili siya effective. So thank you so much sa tanang tawo nga nag-participate sa among activity. We hope nga nahatag namo ang serbisyo nga ang inyong gipangita. And sa amo part no nga we hope nga ang amo ang service delivery would be much more effective in the in the years to come, would not be successful if dili nato ni siya ipadayon. So thank you so much sa participation no, and we hope to see you in your own places. So maayong adlaw o salamat.